Ang mga panagnahalang sa 2026, naglangkob sa mga dagkong pagbago sa teknolohiya, politika sa kalibutan ug ekonomiya ug nga nakasentro sa unang termino sa ikaduhang administrasyon ni Trump ug sa pagkahinog sa AI. Teknolohiya ug AI, milestone sa autonomiya sa AI. Ang mga eksperto nagtagna nga labing menos ka state-of-the-art nga sistema sa AI ang makahimo sa pagkumpleto sa mga komplikado nga buluhaton nga. Mulong tet o 16 ka oras sa usa ka tawo nga molampos labing menos 50% sa oras. Mainstream nga AI music, dunay 60% nga posibilidad nga ang usa ka kanta nga panguna nga gihimo sa AI makaabot sa number 1 sa Billboard Hot 100. Strategic AI bailouts, ang ubang mga analista nagdahom nga ang gobyerno sa US magtanyag og mga garantiya sa pautang o bailouts sa mga kompanya sa AI aron mapadayon ang pagtubo sa infrastruktura taliwala sa taas ngan gilauman alang sa kita, digital detox isip luho. Usa ka dakong kakapoy gikan sa digital. Overload ang gilauman nga moabot sa kinapungkayan nga maghimo sa mga kasinatian nga walay telepono o gidisenyo nga kahilom. Nga usa ka bagong porma sa high-end nga luho. Geopolitics ug politika sa West. Mga eleksyon sa tunga-tungang termino sa US. Kus ganong gisugyot sa mga panagna nga ang mga demokratiko mobawi sa labing menos. Usa ka balay sa Kongreso sa 26 nga tunga-tungang termino, 95% nga pagsalig sa pipila ka mga analista. International nga pagpangulo. Ang mga panagna nagsugyot nga si Benjamin Netanyahu dili na mahimong punong ministro sa Israel sa katapusan sa 2026. Pagkawala sa konflikto, nakita sa mga eksperto ang 60% nga posibilidad nga walay malungtarong hunumbutong nga makabot. Sa gubat sa Russia-Ukraine sa katapusan sa tuig, mga eleksyon sa Brazil, ang posibilidad sa pagre-eleksyon alang kang Presidente Lula karon giisip nga coin flip, mga 50%. Tibuok, kalibutanong ekonomiya, risgo sa resesyon sa US. Ang mga modelo sa ekonomiya nagbutang sa posibilidad sa usa ka resesyon sa US nga magsugod sa 2026 sa gibana-bana nga 55% nga gimaneho sa proteksyonismo sa pamatigayon ug taas nga interest rates. Billionaire wealth, ang kinatibuk-ang bahandi sa bilyonaryo gilauman nga mobungkag sa mga record nga mula pa sa 17 trilyon mga uso sa konsumidor. Ang mga brand gilauman nga mosalig sa mas ngit-ngit nga humor ug kawalay seryoso sa lakipang brain rot memes. Isip mekanismo sa pagsagubang sa mga konsumidor nga nag-atubang sa kawalay, kasiguruan sa sosyo-ekonomiko. Esports ug siyensya. Bulawanong panahon sa mga eclipse, ang 2026 nagtimaan sa pagsugod sa usaka dalagsaon nga double eclipse, Cascade, din ang usaka total solar eclipse. May tabo sa Agosto 2026. FIFA World Cup 2026, ang torneo nga gihost sa Canada, Mexico ug US, gitagnan nga mao ang labing mapalit og gidominar sa social media nga kalihukan sa esports sa kasaysayan. Mga panagna sa MLB, ang pipila ka mga analista sa esports may sugon nga nagtagna nga ang Baltimore Orioles modawg sa 2026 World Series. Pagsuhid sa kawangangan, ang misyon sa Artemis daw sa NASA gilauman nga ilunsad tali sa Pebrero ug Abril 2026 nga nagtimaan sa unang higayon nga ang mga tawo mobalik sa orbit sa bulan sulod sa kapin sa 50 ka tuig. Mga milestone sa kultura. America 250 sa Hulyo 4, 2026. Ang Estados Unidos magsaulog sa semi-quincentennial 250 ka tuig nga kagawasan. Zodiac sa mga insik. Ang 2026 mao ang tuig sa kabayo nga nagdilaab ug sa katimaan nga nalangkit sa taas nga enerhiya ug dakong kausaban sa katilingban.